everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Amo lang nagapos ang kaluhan ni Lily. Good! O sige, dad-ana ninyo sa dagat o itambog. Bato-bato inang bayhanan sa dagat. Kung mahimo, adto sa dagat og iho itambog ka ng dalya. Patyanan ninyo siya. Yes, boss. Patuman yung sugo. Pero ang kwarta, ha? Damadaan, boss. Eh, sa amo namang pagsipat. Ayaw ka bala ka, Jer. Mamilyonaryo mo inyong gibuhat karon. Okay, boss. Sige na. Dad-ana ninyo sa dagat ka ng kaluhan ni Lily. Itambog na siya sa dagat. Yes, boss. Sige, bye. Sa to? Nangutaan na ka kung kisaya mo, boss? Kabuang na ko musulti ko. Hilom lagi! Hilom ka di ka uwian mo ka! Kwarta na uwian pa ka! Ay, patunyan ka nga, o. Gataga nga may kwarta sa mong bus. Tiyo. Gawas na kami, gawas. Ay, pagsamok. Ay, pagsamok, tiyo. Kaya di pa mahibaw siya sa tubo. Piyo! Mamatay na kit si Dahlia. O kung mamatay na siya, gawas nun ako nga mulihok aron isunod ko si Lily. Nagtuo tingali si Lily nga ihatag na ko nila sa dakong kasayon si Arnan. Kana ang diligid mahitabo. Ako lang si Arnan. Ako lang. O kamong managkaluha ang mga matay. Kinahanglan na ako sa pagtambog nila kang Lily sa dagat. Mami! Ni anak ko dang gasolina! Sa mahis ka. Lana! Kung ako nag-ibo mo diya sa pultahan sa imong kwarto, sigurado yun nga dili ka na magkagawas ng buhi! Busa ayaw ko gagua. Aron dili mo samot ang akong kalagot di mo! Ang akong sapat di mo! Mahawa din sa akong panibay. Huwag may magkinahanglan ng mangigilad kasama ni mo. Di ba naman ako mangilad ba? Pero karang imong anak ang dili makasabot. Kung unsa ka dako akong gusto nga mahimong tipik sa kinabuhi, mo dili siya mo sabot! Gusto na! Huwag ko magkinahanglan ng mga tao na utan sa akong panimalay. Busa pa uli sa inyo. Layas ko din ka magikan. Layas! Ibubok ko na kining gasolina sa sahog, ha? Imo rin gusto, ha? Nga mapaig ka, Mami Corazon? Imo rin gusto! Madugta ka sa pisuhan, hindi mo kibuhat! Madugta ka! Dili ko madugta! Ikaw ang madugta! Kaya masunog ka na karon, Mami! Masunog ka na! Demonya ka! Ayaw sunog ka nga babae! Postlan man! Nga wari nagmahal na ako, Mami Corazon! May pagbangamong ko! Tuduon ko kamong tanan sa impyerno! Desperada na ko! Tungod sa mong anak na may baliwaan na ako, Mami Corazon! Salbahis ka! Huwag kay utang ka bubuton! Ipangga na ka! Unya mauni mo ibaos ang pagpagkadautan! Huwag ko na mo pangga! Huwag ko na pangga sa kapaga ako! Ang ako naging sabag ang imong giapas! Busa mawagtan sa siya! Mamatay ang imong apo! Nabuhan ka na yun! Kinahanglan mapadoktor ka na! Sunugon ko kining imong bay! Bilyo! Ikaw!
Dalia! Dalia, hain ka! Kinahanglan makit-an gina ko si Dalia. Doon na ginhitabo niya. Doon na gyud. Dalia! Oh, yun na. Ang payag. Doon lang ko sa payag. Dalia! Ano nga? Ay, ang murag doon yung nagkangpitangan nga. Dalia ya. Dalia. Dalia! Dalia. Arnel! Uyak pa kaki. Sige. Lagaw. Sugata siya. Padali. Ilan? Ugdan siya sa layo. Dalia! Oy, Sil. Oh, Nandito kasi mong partner, Sil. Oh, Noy. Nakakita ka ba niya? Oo, ganina. Yaman kong gato din eh. Bukan kay ni mong asawa, Sil. Mibalik ba gyud siya sa agi, Noy? Uy! Yan naman kong gituduan sa payag sa mananagat. Pero, wa may tao. Ako nga pangitaon sa kasalinganan ang mananagat yung nagpuyuan ng payaga. Pero sigurado gyud ka nga mibalik sa agi ang akong asawa. Sigurado lagi ko. Sigurado dong. Kami ko'y nagkuyog. Mao nga, sigurado gyud ko nga mibalik gyud siya sa agi. Humanyag short kay hilo sa akong BTS nga. Gibikogan samtang naglakaw. Ay, asam ka sa paingon nga. Wa man ako sa masugati. Ala, basing misimang tugdahan dong. Nadlok sa sapa ba? Oh, sige. Mubalik lang ko sa agi, Noy, ha? Sige, diya ka na. Ala, Dalia! Dalia Dalia, ang sa ay iyang ka! asawa. Unsa? Dalia? Dalia ni ato diapan? Oh, mana yang ang Dalia? Unya, ato niya siyang batu-batuan. Ha? Patay makalihok, yo. Ikaw mati pambot. Pero, doon na kayo musugot sa atong buhaton. Nga kagahan ang pambot ng patunang. Ha? Ang mayon tong baton, Unsa? nga patyon daan ki atong bihag. Unsa? Dayar basyo. Ikay bira na ba yan? Unsa? Ako mapusado niya mo aning bayan niya. Hala. O ni umbunyak, yo. Mupatay ka. Naman naman ko Aron mailhan ako kung unsa ka kaisog. Ay, bunyagan mo ko. Ikaw na isog. Ay, di niya ako jigil talawan ko. Talawan lang ko jigil. Ay pagbinuang, yo. Ay, Unsa man ka? siya ba itaw niya? Kinahanglang mahuman nato ang sugot ni Boss Ibon. Ikaw li pusel niya kay talawan man ko og pusel. Yo, Ah. kung gusto ka nga mabahinan akong dako, Ay, kinahanglang patyon ni mo karon si Dalia. wala ako na yun ni. Usay ikaw na gini. Oh, Ha? ako na yung mabidugo ba? Bahala na ang inahan ni Arnold sa mga kamot ni Lily. Kinahanglang unahon ko ang iyang kaluha. Kay mauni ang nagustuhan ni Arnold. Malas ka lang nga ikaw ang gipili ni Arnold. Kay unahon ta kapag tipi. Buhi ko! Bilyo ayaw kong gapusa! Buhi ko! Kung dili ka gusto may daw may tabo di mo! Ay, ganyan mo. Ikaw yan, kay kamubunan ako. Mau na ko yapan ko. Unya, di ka magpagapos. Ha? Ay, kung hadro ka. Bisa liya. Ay, kung hadro ka. Unsam kinahang si Ranil. Gag-ilugan niyong tulo. Ha? O sa tulo! Kamugod! Ikaw ay magkaluha. Og si Ma'am Yvonne. Nakagusto sa si Yvonne ni Arnel? In love ka kayo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!